Hello cool, good morning. Karong adlaw, swildado po ta. Balik na po sa reality goal. Ato ta sa NAIA Terminal 1. Dapat kasi ra. Camping. May nabilin? Wala na. Thank you. Kabot ta diri ko. Ngita ta sa tong kauban. Sulod na meron ko. Adto ra din may sa mga counters. Good morning. Tumiagi tulo may gisampa karon, tulo ra yapin mo sampa. So sa Fukuoka International Airport. Tingnan na meron sa mong bagay. Goods. Goods gyapon. 17. Lagpas na ang 0.1 sa 7 kilos pero allowed lang din siguro yan. Uy! E-gate. Yun. So, proceed namin sa migration din. Bawal na mag-video og photo. Bawal. Inaantay pa namin ni sir yung isa na mo kauban. Wala, error gito. Boarding time na mo, alas 9 pa. Time check is alas 6. So, kita sa may makanan. Dami diri ni Reynolds sa subway. You know. So sa subway wala kape. Separate lang ko ang kape. Good morning. Tatapon mo na. Thank you. Devices or batteries. Kindly ensure that personal water bottles containing water are all passengers, including those with special needs. Hey. Fukuoka, the Yatai capital of Japan. Lito na sa akin. Sa inyo. Welcome to Fukuoka. Yun, labas na kami oh. Smooth. Padulong namin sa sakyanan sa mga agent. Butan kayo. Init is Japan doon. Dili siya igang. Maski init. Ay, Reynaldo, mag-hotel oh. Bukas na oh. Labas ka na agad niyan. Sila. There is GR Yaris in Japan. Tawag ko may gadget kay pakita ang passport surpass. Nippon Steel. Sunod birthday to Greek. Kita mo lang barko sampan MV Ayala Smile yo. Pila ka minuto ron saka ata. Baklay na meron kay di pa kasulod ang van. Kay piyot kayo na operation. Nag-uban na bigin house karon, nag-uban na gid me. Sir. Yes, cut me the Sunny Eat. Hi. Thank you very much. Thank you for your service. Saka nami. Nakakapanibago kay. Ayun. Kinis ako mag-temporary cabin. Balhin na rin ko ito sa kabina sa akong pulihan. Pag naog na niya, ugma.
what an adventure. So kung nakaabot kag pananood rin na pita, salamat sa pagpananaw. Ako si Stong kasi niya. You're watching Stong TV.